Nakadako kamu trabaho mo manong. Ay, masud ka na manong. Ang oras yun, bitok-bitok. No. Kinahanglan. Naagin naman nga. Oras yun ka ba? Wa ka kita gulay mananambal no nga. Oras yun, bitok-bitok. Nalahi na dahil imuhang pagpanambal. Ay, manong kato ni Agi. Bitok-bitok yapon. Bitak-bitak yapon to? Oh, Ako lang siguro nasipyat siguro. okay, kay gikuha mo na mo bitok. Ni ka nang manong. Nibalik lagi ko kay sakit juga ako ang puson jud ka nang manong ay kibaw na ka pa ka na sakit mga babae baka nang ginuwan gani. Aga na patulon? Dili sa manong ay kana bang mag-retired ba? I know. Don't speak. Kana unya manong makaya ni mong tambalan manong? Oras yun, bitok-bitok. Kinahanglan mo sunod sa kasong oras yun. Ha? Haron mawa gyud ang imo mga sakit-sakit sa imong kalawasan, kuluran o kabutugan o uban pangang man ang mosquito killer. Sige manong mao na ni manong. Di kinahanglan. Musiga ang imong mata. Sige mata. O nya mingo ka. Oras yun, bitok-bitok. Orasyon bitong-bitong. Gagana sang bitokon. Ano okay na manong. Tambalan ko ni mo manong. Ay, atong himulsuhan ko, Nobi. Anong himulso? May bawaan ako. Asak pa daw ang imo mga sakit-sakit o asa ang imo panupot. Hindi, wow. Di mangguro na yan, pag-himulso manong. Ay, mantumanong, anak manong. Ay, pagbutam na nambal. Ikaw na nambal. Dili. Ikaw manong, ikaw. Ha? Ang imo panupot. Ano man manong? Disi-trisi kabuok. Isa, disi-trisi. Disi-trisi ba? Disi-trisi. Saan mo disi-trisi? Naa imo panupot. Bakit na nagpuyo sa imong duha kabugan? Kasi pa nag-retired na ato nagkuuton. Na, mukutra ka manong. Ay, kutoy. Sige manong. Tambalan ako manong. Ay, Kaya naman dali. Kuwaon sa nang akong para unlanan sa mong higa. Tigba manong. Pahigaan ko ni mo balik manong. Oh no! Minana mo kumutambal, pagdaon man ako. Ay, pagbuot sa mananambal. Sige. Ibutang. Ako ba may gihimo assistant mo ani manong? Wala Yeah. assistant manong? Ayaw. Masong akong orasyon. Basta may ko assistant. Yeah. Dapat wala makadisturbo manong. Higa. Bubuya. Sure ka manong, okay ra higda manong. Sure lagi. Kanang babae na ko, lalaki ka manong. Ay. Ako kay assistant mo. Oh. Ano diri manong? Okay, Roy. Kinaam ko'y orasyon. Bitok. Sige manong. Anak manong. Yeah. Ang imong tiil. Yeah. Ginagawa. Anak. Yeah. Sure ka manong? Oh, ay sa akin. Kanan. Ablihan sana ako gamay ang sipir. No. Nindot, tanda tugod mo. Magpatambal ka magsayal. Ay, Sayo na pagkuot. Wala mo ko sayal good manong mo naka-short ra ko na. Ablihan sana akong sipir. Sige manong. Bilang gad gamay. No. Anong katawa mo ka manong? Isa din na kita din mo di manong. Na makitchap. Okay, nag-read time man good manong na ikitsa. Akong kuuton. Ako sa kang orasyon. Orasyon, bitok-bitok. Akong kuuton. Nakadako ka mo trabaho mo manong. Hoy, masud ka na manong. Manong nanampak mo na manong. Di ba okay ra na manong nanampak manong. Ang akong tinai di basin ma-appeal. Usa naman ako ang buwan manong. Moy lapot ang tinai. Manong. Ako dito bayo ha. No. Ay mo punuhot nga. Disi-trisi. Musi tunga na lang. Ubay pa ira manong. Ate ina ya sana manong. Uy, labiya sa kabakadan. Isa. Unsa man ay kanang naam ni sod muntiyan mo rin naglain ang muntiyan mo puson. Usa sa manong. Akong hulbuton. Sige manong.
Ay, imong suot sa imong tiyan man na may kulapo. Ay kanang Ano na may suot kulapo imong tiyan dahil. kanang gud manong kanang Manatambal kanang manong ba kanang kining ato ara ning manong ha Unsa kanang man siya ay? di man gud ko makontento kung mahurot na ako na kuno apil na ko kanang ino kaon ang botelya ba dagon man ko ni manong. Ay, sige. Salamat kaayo manong ha na wag ka dyan. Bubalik-balik na ako manong ha. Ay, di, balik-balik lang. Balik-balik ko manong. Giton, mastang kulapo na inabihan na. Epekted na nga akong orasyon, bitok-bitok. Orasyon. Ni Maho, masang tinapal, uy. Bawa ni mo tinapal, ma'am, uy. Kabaho.